Obedience of the law is the expressions of love. Dili kay nag-ingon si Kristo na ako nagahatag og bagong nga sugo nga maghigugmaay ang usa ug usa, dili na lang ta mosunod sa balaod kon moral laws. Now, unsay prinsipyo sa Biblia mahitungod niining love and obedience? Atong tun-an kining 7 principles. First, love and obedience are inseparable in Scripture. Ang prinsipyo sa Biblia dili magbulag ang gugma ug pagkamasinugtanon sa balaod sa Dios. Ang Biblia consistent nga nagtudlo nga ang gugma para sa Ginoo, and it is demonstrated pinaagis pagkamatinumanon, dili lang kay verbal confession lang. Kusog ta moingon nga I love God pero wala tay binuhatan sa pagtuman sa kasuguan. Og nini nga prinsipyo wala ta tudloy sa Dios nga mahimo tang mga legalist. Kaysa pag-ingon sa Dios, kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Sa Juan 14:15. Jesus does not present obedience as a condition to earn love, but as its natural expression. When love is genuine, obedience follows willingly. Kay ang sugo sa Dios dili mangyud lisod tumanon kung do natay gugma. Kay niingon ang nahaon ng Juan kapitulo 5 bersikulo 3, ang sugo sa Dios dili gyud mabugat, apan gaan kini nga buhaton kung kita dunay gugma ngadto kaniya. Ang ikaduha nga prinsipyo, God's law is rooted in love. Ang balaod sa Dios nakagamot kini diha sa gugma. Ang balaod sa Dios dili sumala sa kaugalingong gusto. Kini gihatag alang sa kaayuhan ug paglambo sa espirituhanong kinabuhi sa tao. Matud pa sa Deuteronomio kapitulo 10 bersikulo 12 ngadto sa 13, unsa ang gikinahanglan ni Jehova nga imong Dios? Unang-una, gikinahanglan ang pagkahadlok, paglakaw sa tanang dalan niya, paghigugma kaniya ug pag-alagad kaniya sa bug-os nato nga kasing-kasing og sa bug-os nato nga kalag. Og ang pagbantay sa mga sugo ni Jehova og sa iyang mga kabalauran, og gikinahanglan nga ato nga tumanon kung unsa ang gisugos matag usa kanato alang kini sa ato nga kaayuhan. Obedience therefore is an act of trust in God's loving wisdom. Ang pagkamasinugtanon dili kay ang paglisod-lisod sa tao, apan kini nagpakita nga duna kitay pagsalig sa mahigugmaon nga kaalam sa Dios. Ang ikatulo nga prinsipyo, love fulfills the law. Ang gugma mao'y katumanan sa kasuguan. Ang balaang kasulatan nagtudlo kanato nga ang tinuod nga pagkamasinugtanon flows from love, not legalism. Kay ang Roma 3:6 nag-ingon, ang gugma dili mohimo og daotan ngadto sa silingan. Busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Kung kita tinud-anay nga nagahigugma sa Dios og sa atong isikataw, ang pagkamasinugtanon usa lang ka malipayong tubag, dili pinugos nga buhat. Lisod pabuhaton ang tao kung napugos. Mao nga alang sa uban, lisod gyud pagtuman sa kasuguan sa Dios kay napugos raman. Ang ikaupat, obedience shows loyalty and relationships. Ang pagkamasinugtanon kini pagpakita sa pagkamaunungon og pagkigrelasyon ngadto sa Dios ingon man ngadto sa tao. In biblical thought, obedience is relational. It reflects faithfulness within a covenant, not mere rule following. Kay ang paghigugma alang sa Dios mao kini nga pagabantayan ta ang iyang sugo o iyang sugo dili mabugat. Sa ako nang nasulti sa unahan nga ang pagtuman sa kasuguan sayon ra gyud kayo ni buhaton kung kini gigamhan diha sa dako nga gugma. Why? Because love transform obedience from obligation into devotion. Kay kung ang tao dunay paghigugma sa Dios, kini siya sa masingkamuton ug sa kinasingkasing gayod, mutuman siya sa balaod sa Ginoo. Ang ikalima, Jesus is the perfect model. Jesus himself expressed love through obedience to the Father. Kay giingon pa diha sa John 14:31, Jesus Christ said, I love the Father and do exactly what my Father has commanded me.
Nituman gani si Kristo sa iyang amahan, kita pa kaha. So, ang pagkamasinugtanon ni Kristo sa iyang amahan, bisan pa hangtod sa kamatayon. Matud pa diha sa Filipos Kapitulo 2, versikulo 8. Tungod sa dako nga gugma sa Dios alang sa iyang amahan, bisan hangtod pa sa kamatayon, iyahang gipakita ang paghigugma sa Dios pinaagi sa pagtuman sa iyang mga kabubuton. Kini gipakita kanato mga kaigalaan as an example na ang pagkamatinumanon mao ang pinakataas nga hulagway sa gugma diha sa binuhatan. Ang ikaunom, obedience to God extends to love for others. Ang pagkamatsinugtanon ngadto sa Dios muhatod ngadto sa paghigugma sa uban. Biblically, loving God is inseparable from loving people. So ang paghigugma sa Dios dili gyud magbulag. Ang paghigugma usab nato ngadto sa tawo. Kay ang tibuok nga kasuguan na langkob diha sa usa ka sulti nga mao kini. Kay gugmaa ang imong silingan ingon nga imong kaugalingon. Galatia 5:14. Kung ang usa ka magtotoo magsunod sa kasuguan sa Dios, iyang giprotektahan ang kinabuhi, dignidad ug hustisya. Bot ipasabot mga higala, ang tawo nga nagsunod o naghimo siya sa pagsunod sa kasuguan sa Dios, iyahang tahuron ang iyang ginikanan, dili siya mupatay, dili siya manapaw, dili siya mangawat, dili usab siya magbutang-butang, dili usab siya maibog sa bisan unsa nga iya sa iyang isikataw. Because ang pagkamasinugtanon demonstrating love in a tangible way. Ikapito ug ang katapusan, grace does not cancel obedience. Dunay nagtudlo nga dili nalagi ta mutuman sa kasuguan kay naa na ta sa panahon sa grasya. I will tell you honestly, mga higala, it is a misconception. In the New Testament, it emphasizes that salvation is by grace. Yet, grace leads to obedient living. Ang kaluwasan pinaagi sa grasya. Apan atong timan-an nga ang grasya mutudlo kini kanato sa pagkamatinumanon. Because Christ said, "If you keep my commands, you will remain in my love." John 15:10. Ang pagkamatinumanon wala magsukad sa kaluwasan. Apan kini bunga sa gugma ug pagtuo sa Dios. Busa, mga higala ug mga kaigsuonan, ang pagkamatinumanon gugma nga gipakita sa binuhatan. Dili ni pinaagi sa kahadlok or being legalist, apan kini pinaagi sa nabag-o nga kasing-kasing nga adunay tinguha sa pagtahod sa Dios ug pag-atiman sa uban. Diha sa Biblia, ang gugma nga dili mohatod ngadto sa pagkamatinumanon ug ang pagkamatinumanon nga walay gugma kini walay kapuslanan. So, mga kaigsunan, mga kaigalaan, magbantay kita ni ining mga tawo nga nagtudlo nga tungod kay dian nata sa panahon ni Kristo, dili na kita mutuman sa moral laws. Kay gugma na lang. Kay bag-o lagi daw nga sugo nga gihatag ni Kristo. Ayaw gyud kamo pagtuo ni ini mga kahigalaan. Kay basin baya mahimo nga ikaw ug ako nga mutuo ug mutuman ni ining klasyas mga pagpanudlo, basin baya unya madawat nato ang mga tunglo. Kay ingon pa si Apostol Pablo diha sa Galatia 1:8. Apan bisan pa o kami o usaba ka manulunda nga gikan sa langit nga magawali kaninyo maayong balita nga supak sa amo nang gikawali kaninyo, ipatunglo siya. Lisod mga kaigsuunan, kung muhimo kita sa pagtudlo sa mga butang nga wala gitutudlo o sukwahi sa gitudlo diha sa balaan nga kasulatan, matud pa ni Apostol Pablo, madawat nato ang tunglo, mga kaigsuunan ug mga kaigalaan. Ug aron usab nga dili mahimong ngit-ngit ang atong mga kinabuhi samtang naghulat kita sa pagbalik sa Dios, ayaw pagtuo ni ining mga tawhana nga wala nay kasuguan. Kay kung mutuo ka, mauni ang imong dangatan. Diha sa Isaias 8:20 nag-ingon, ngadto sa kasuguan ug sa pagpamatuod, kung sila dili man nagsulti sumala ni ining pulunga, sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. Atong balikon mga higala ug mga kaigsuunan. Obedience of the law is the exact expressions of love.
Ang pagkat matinumanon sa kasuguan, kini pagpakita nga aduna kitay gugma. Dili kay tungod sa gugma, dili na lang kita mutuman sa kasuguan sa Dios nga mao ang moral laws. Mga kaigsunan, obedience of the law is the exact expressions of love. God bless you.